Tapikas bahin dito sa Kauluhan, Justice Undersecretary Frederick Vida ni Butiag ngawa na sa kustudiya sa mga otoridad sa Czech Republic si kanhi kongresista Saldico. Straight to the Sa point. manang giingon mahigala nga naa na nadakpan Saldico niya karon wa niya ang nag-break para ba mahigala sa maong balita no less than ang presidente nga nadakpan na si Saldico. Oo, ganito ang giingon ni Harry Roque nga dili na fake news na. So karon kaya nahitabuan ni Ron nag-apil-apil man ko sa BBM mahigala siya nag-report. Nahimo naman siyang reporter. Unsa man siya may nag-report o fake news? Unsa man ning kalakihan ron, ha? Straight to the Kataring point. pagtagad ng butaga mahigala kay niingon si Justice Undersecretary Frederick Vida nga wa nas kustudiya sa mga otoridad sa Czech Republic si kanhi kongresista Saldico dili usab motug-an ang ilang otoridad kung diin exist si ko og asa na kini paingon. Straight to the point. Kataring pagtagad ng butaga sa atong pagbanuman usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point.